Buntag mga katulong yata karon din sa highway Talairon Oroquita City no ato nakita ang atong highway atong dalan dinhi grabe jud ka busy kaayo no grabe ang mga sakyanan paspas kayo ang ilang mga dagan tungod kay nagadali sila sa tagsa ka mga trabaho na ato makita no? Halos ang pedestrian line dili na nila makatagan og respeto nga pedestrian di ay no? Mikan sa ilang pagdali-dali sa ilang mga pagbiyahe so mao ni ang atong highway dinhi sa Talairon no? Makatulong ini taknas kabuntagon perti ka busy ang atong mga sakyanan mao ni no? Makita grabe ang mga sakyanan perti kadaghan bahas-bahas lang ito makita po na itong mga katauhan mga kabataan okay, so mauni ang atong highway din sa Talairon Oroquita City makita kasi ka grabe ang sakyanan busy kaayo sakyanan, mga publikong sakyanan, mga private ng mga sakyanan. Okay. So ito makita mga motor cab, mga mga motorcycle. Okay, salamat. So, God bless us all.